Hi guys! Oh my gosh! Ang mga beauty sa taga-UM. UM Panabo. Hi! Inani ilahang motif karon guys. I-post mo sa YouTube. I-post man dyan din ako. Ano pinakagwapo sa UM? Oh, di ba? You know, asa daw, be. Oh! Oh, di ba? Oh, mani event ran acquaintance na mo karon guys. Kinis. Hi madam. Hi guys. Hey, post sa mong YouTube tiya. I-post na ko niya. Mo ni siya ang mga beauty sa taga UM Panabo. Daw bi sa isahon daw bi. I-focus bi. Daw bi. No, asa naman ang naong sa gwapaan ni. Ay tara, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Ngapa. Wala, just Tindaw bi J-Will bi. Oh! Awa. Nag-blush og sobra la. Kagwapa. Uy, kagwapa dito. Blush ka oy. Ano isa? Topo, nagtabon. Sige na, makita ninyo ni mga after mga how many years na mag-ano, diba? May nani di akong dagway dati. Okay, igang kayo. Ang sao na lang. Ay, nga di ay. Diba? Oh. Asa pa? Hi. Oh, kuya. Wajud. Ay, kuya. Mga forma. Mga classmate. Ay. Oh. Oh, sana? Oh, diba mo na mo ang mistisa. Ang mistisa. Hi, guys. Hi. Balik na. Oh, ang guwapo na sa UM. Alam mo, ilabayan, oy. Ang dagway. Oh. Aw. Ano siya, guys? Hi mga madlang people. Mabuhay. Wala ganito. Ryan. Hi. Uy, tabon-tabon pa jud uy. Inani ka bibo ang UM guys no. Oh, sige. Ay, dapat ikaw mo sexy. Talikod daw be. Dapat sige pa mo. Oto na po. Talikod dito Ay, nindot kag camera jud no. Tuyap. Tama na uy, ulo. Dili kag camera. Oh. Hi. Kon kay no, klaro kay no. Klaro kay.